Ay buntag kaninyo mga higala nako sa Facebook. Niya karon sa kakahuyan kay nagbugha og kahoy tungod kay usa sa panginabuhi mao gid ang pangahoy para naay kasugnod tungod kay lahi ang among ang kahimtang sa bukid iko para sa lungsod o sa syudad. So ang gihimo na karon nagbugha ako kahoy kay sugnod, no? So naghimo kay ulan-ulan na sa bukid pagkalisura og walay kahoy busa kinahanglan na ako mga ahoy gayod. So mo ni ang kahoy nga akong gipisak para isugnod, no? So ingon ini ang panginabuhi namo diri sa bukid. Kabahin mao gayud ang pagpangahoy aron nga magsugnod tungod kay wala ra kami mogamit og kanang mga gasol sa bukid tungod kay na may mga kahoy nga gamiton para sa pag gamit sa pagluto. So muna kung gihimo karon dinhi sa lasang do sa kong uma bugha og kahoy para nga dunay isugnod. Kay siging kaulan-ulan na diri sa bukid unya daghan og mga mga kahoy nga basa. So kinahanglan nga bughaon siya na paughon para gamiton di kauga na para isugnod, no, sa kalayo. So ingon ini ang nga routine sa among kinabuhi diri sa bukid. Mao gyud ang gawas pagpanguma, gawas sa pananom o uban pang mga panginabuhi diri sa bukid. Ang pagpangahoy kabahin sa panginabuhi diri sa bukid para sugnod man ang among gigamit diri. Kay og gamit og rice cooker kalas og kuryente wala nga dunay pinaka pamaagi sa pagpagluto nga dili kay ka makagasto. Ang gasto lang mao lang ang kahago ug ang panahon sama sa pagpangahoy diri sa lasang, no? So muna ang amo nga rotasyon sa panginabuhian, no? Sa ngita og kahoy para adunay isugnod. So hinahinay ko mga higala karon og bugha og kahoy para maka dunay ikasugnod gayud sa naglungang luto og sunan, lungang kanon, aron nga dili kayo kalas og mogamit og rice cooker unya wa pud buhi mogamit og gasol o silin o gastob sa among naandan nga pagluto, no? So mo na nga kung himo karon namugha lang kahoy diri sa bukid.